Pwede mo ni ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensa ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako man kalupad sa langit. Ay! Kilokos ko wakli! Chololot, may angel nga charot. Og karon mga higala sa lahing sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Ichololot, my angel nga charot. Ay, salamat na nila para. Ug maalanin ako, bayra na bibi. Kani kay misugot pang mangutang ko. Wapam sugot ay. Kagisan ko ganyan tindahan. Oh, sisituro niya mga tao. Raglain sila tuyo na. May dara pa sila mga tubo kahoy. Wagi na mo tagam ning kanahanay. Ngita yung bilaran ni kaugma. Jumong! Basi nagtuog kang naumanata. Iwasod na ito nga tumaaway doon, Jumong! Gusto ko na mo patay, ha? Pirahin niyo mga bala! Gusto na mo patay! Sige! Patay mo kanyang gusto! Unya, unsa naman ang pag-adto ninyo sa barangay hall? Halopin, buding. Nga, klaro ng mayang uy. Oh, Ang babaeng gilugos, amang man. Ah. Unya, may diferensya, mas utok. Hasta sang kapitan, kipasangin lang nga usa kunos naglugos. Na, toa ay, gidatos mga tanod. Gihato dito sa SWD. ay, salamat taon, oy. Ipakaingon kong tinuod na. Nang mayang, wa paghapon mabot sa Jumong? Wa pa man. Uy, asa pumde ka to sa Jumong? Wa tingali to kadaliin siya, Barts. Wa tingali to kautang og lapad sa tindahan. Ayaw! Namayang! Oh, Tang! Wala si si Franklin naron. Dong, Franklin! Ngano, Dong? Nan! Kailangan nila si Jumong nan! Nakakita ang rambol sa tindahan ni ng bibi! Ha? Tabangan na ba to siya? Uy! Ginoo ko. Naunsa na ba yata ni bata? Ay, wa may hunong sa paghatag na tungkol ba? Dinhi ka lang nang ha? Among apasos pas Jumong. Kami layapas ng mayang. Ay, dili. Mukuyog ko, mukuyog ko. Basig unsa na nahitabo sa akong anak. Mukuyog ko.
abdik ka, ha? Salig lang mo tagkan mo. Daghan sa imong mata. Tabao! Oh, ingon ka, abdik ka. Na. Dahil panako si May. Kutsilyo. Nahibaw ka ba? Upat na gihayat tungod ini. O ikalima ka. Tutlan ka man di ay. Bursa di ay panapos. Ay, mga... Uy. Boss! Parak, boss! Si Bata! Boss! Di malaka! Siyo, di kipabuang na ka! Na, boss! Hop! Habak ka lagi! Tabla na ta, Jumong! Tabla na ta! Oy, Pasik! Mabuhay pa na! Kaliyan ninyo! Ay, buhi pa magkataw na! Nagharabang dugo! Ginoo. Pero paagyamin ninyo! Pagyami! May lagida siya tatatabi. Pagyami, be. Pagyami. March! Pat, Jumong! Parts! Pagyami. Ginoo ko. Jumong! Jumong! Jumong, anak! Jumong! Jumong! Nang mayang, igo na lang. Ayaw palapit ka ba sig mausa ka? Gay, magkukuning matagod. Init man kay ko. Dali na magkakitag-away, God. Pag-ampo lang tanang mayang. Pag-ampo ta magkalabang linis parts Jumong. Pats! Oh! Parts! Parts Lupin! Basta na parts! Unconscious pa Sparts Jumong. Ingon ang doktor nga swerte pa Sparts Jumong kay wa may gawin kasing-kasing pagdunggab. Kay kung naigo pa matay. Hayad. Mao ginaing kamatyan. Obserbahan pa nila Sparts Jumong. Ginoo ko. Parts. Ginoo ko. Mulakaw sa ko ha. Dahil resita gihatag sa doktor. Ipapalit ko nun dayon. Asa pa man si Part? Naa pa siya sa emergency room? Ibalhin ko to si Rose Ward. Pabutal ninyo. Lupin, nakakwarta diya dong. Wala ko kwarta diya dong. Ay kabalakan ng mayang. Mangdilhin siya lago. Makakita na lagi ko. Lago gul-gul ko. Sige, resa ko. Buong ang ginistoro da. Tuo, tingnan siya ng hadlock miniya. Pantay lagi na tawanan na mo. Pantay lagi. Day buding. Bilin ka lang una din ni Daya. Muli sa kong kadiyot sa bahay. Magkuha kong mga ilisan ni Jomong. Kuhaon ko sa itong kamayang kwarta nga akong iniposan. Basig doon na pa'y laing palaliton ba? Sige na, Mayang. Ako rin may bawa rin ng... Ay, luuyang na, Mayang. Magkapaos rami ni mo, Turo. Magkapaos rami ni mo! Agang! Kaluwa biya sa daw sa akong jowa. Hilom, Dimoni. Hilom. Kadali ba ni mo nakapangangkulog jowa? Basta gwapo gani. Imo dahing ingnon nga imong jowa. Nahibaw ko agang Lucio. Kumakasad. Unsay kuma? Kumakaugnuta. Hilom diha, tonto. Hoy, Dimoni. Kinahanglan maato ang kalag ng tawhana.
kanang gingadlan og Jomong. Busa, palinguha ang madam siya. Sursuli o maayo, aron mahimong bangis, mahimong salbahis. Kinahanglan magbuhat siya og dautan, aron sa ingon ang iyang kadag. Maato na. Agawan, unsa may akong buhaton. Mangutana ka ba? Sumao sa gibuhat mo sa uman. Kadtong mga pulis nga nahimong korap. Kadtong mga dato nga mga swapang. Kinahanglang isabwag mo sa kalibutan ang mga dautan buhat. Samaan ang syabu, mga drugas, lugos, tulis, ug uban pa. Kwartara ang gigikanan niya ng tanan di mo ni. Pero, agawan. Lahi ka na si Jomong. Dili ka na mo badag kwarta lang. Dili lisod ang pagkumbinser na ng Jomong di mo ni. Di mani, gikuha na nato ang iyang mga mahal sa kinabuhi. Busa, init na kay nag-o. Ug tanaw nako. Murag dili na nga sa muila sa ilang Ginoo. Pahinumdumi lang siya sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Ug siguro kung mutuman na na siya sa unsa may ipabuhatan niya. Ilabi na karon sa nahitabo niya. Manibaos na! Ayaw ka ba nakakaagang Lucio? Ako rin bahala. Mailog na nato ang iyang kala. Okay ka, okay ka. Excuse me, agawan. Mura sa tanaw ko, ikaw ang mas okay. Nakasuyo ko na tingali, no? Kada sa itong patog. Uy, hanggaw. Dili to sabo ang akong isuyok kaganina. Wow! Unsa ba na ito agawan? Nakita naman kong karang puwerte ni mong soyo atong gunita ni mong plastic na puti. Unsa man na ito? Tambal tos hubak buwang. Sadya? Wa pa din na maayong imong huba. Usaong pagkayo nga puwerte mang inita din Agawan, pagbutang ko ng aircon din aron dili alimot. Basta sila mong aircon ni panbugdang mo gawas kayo man. Kanya hayrang atakihon kasi imong huba. Masig ka nagsuyo pag sabo. Injection na sa gamita, oy! Kabahay! Nabiyangin mo. Bisag mo na uso. Hindi lang yun. Hindi ka ka-afford. Hilom demoni. Sige na, lakaw na. At timana ka to si Jomong. Yes! Agan! Ako ay bahala kang Jomong! Asa man ka to sila? Wa naman mabalik ang nagpuyo ani baya. Ug murag nakadungog ko
nga may nagsangpit og naghisgot sa ngan nga Jumong. Mao ba ka ni ang giingon ni manager nako no? Nga iyang pabantayan? Kining Jumong ako nabati? Ay! Husto! Nakagets na ko. Una, nasaag ko. Naabot kong Iraq. Unya, gina ko sa hangin nganhi. So, sa ato pa, mauna ning lugar ang gipuy-an ni Jomong. Ang giingon ni manager nako. Sa ato pa, kining Jomong ako nabati, muna ni siya. Ang dawin. Kamao, gini sa manager, oy. Ay, unsa ron? May kasikas. Kinsa man karon? Ay, ang tago ko. Murak doon nagitaw. Ay, tawag yun. Ginoo ko, luwas ang taon ng akong anak. Mga sinina lang unay akong daton. O ingon man karsonis ni Jomong. Ay, kaigo baka taon ning akong kwarta. Gamay na lang ni. Makaigo baka ning ibayad unya sa ospital. Pero bahala na. Ang importante nga luwas lang unta ang akong anak sa kahimtang niya ron. Husto di ay tuod. Magampo na ako sa dili pa kumubalik na to sa ospital. Hala, oy. Kaluoy niya, oy. Naghilak man na siya. Nga naman ka, no? Ay, gidagutan niya ang kandila sa altar. Di inaa ang hulagway sa akong manager. Doy. Si Katag is akong manager, oy. Ay, nihilik na po. Diyos ko. Pasayluwa ang taon ni sa among mga sa... Eh, naginulsol. Labi nang sa akong anak na si Jomong. Hala, iya din anak si Jomong. Bisag ingon ni Ana nga akong anak. Pero naibaw ko. Dili pa siya tantong dautan. Pasayluwa lang yung taon siya sa iyang mga dautang buhat. Tabangi taon siya. Tuwa siya karon sa ospital. Naglisod. Ayaw na taon siya kuha ang Ginoo. Ayaw siya kuha ang gikanako. Magpakiluoy ko ni mo, Diyos ko. Luwas tayong taon ng akong anak. Uy! Luwas ang taon siya, Ginoo. Na-hospital in taon si Jomong. Oh my God! Kinala maluwas ko siya. Siya na may ipabantay ni manager na ako. Kinala matabangan ko siya. Parts! Sa naman, Parts. Nakadilihensya ka? Oh, nakapalit gud akong tambal para kang Parts Jomong. Tiin makakwarta, Parts. Ay, cooking nang dungawat sa ka. Uy! Ngawat ko taon. Nanghuwam ko sa muslingan. Ha? May kami sugot imo silinga, no? Nga, miwang kagkwarta. Sugot tingali to. Sa tingali. Huwag ko'y klaro ni mo, good. Nanong tingali man? Wa man siya diyang nanghuwam ko kwarta. Unsa? Pagkuha na ko sa kwarta, wa man siya diha. Pero paglakaw na ko, miingon man ko nga, wa man ko na imong kwarta. Ilisan ko lang yan eh. Amaw mga Parts. Kawat man nagyapo na. Lah, iuli na. Sagot tayo iuli. Kung iuli ni nako, napalit naman ako nagtambal. Pita ni mo, eh. Sige lang. Bayaran ko lang yan eh. Iprinda ko lang tong akong DVD. Pida ni mo, Part. Udangan ako na ni mo, Rak.
sakit. Huwag yun ay ayo, no? Part, timan na, part tupin. Giilatangan ni nga tigas ta. Kita ni parts jumong. Wata iliding mga kawatan. Maong iuli gina, ha? Iuli gina. Ay, ilisan, ko lagi na guol biya ni mo eh. Oh, la. Gigawas ng laspas Jumong sa emergency room. Ibalhin natin yung sword. Dali, Pat. Sunod ta. Parts. Nimutan na yung Parts Jumong dia sa yung katre din ni sword. Dok. Salamat ha. Igham na magitubak. Ito'y budget, Bart. Tiway gapon to. Ay, malasa. Uy, budget. Kini, Bart. Babalik ng mayang? Ay, wapa man. Ay, looy tao ko ay kung nang mayang, oy, Bart. Sige taong tukilak. Bebe, excuse me. Pag ako na kubi, may magsig alit ang dan. Uy, Salamat ka. Doktor ko. Chikapon ko lang ang pasyente kung unsan yung kahimtang. Alit ang dan, ilang dan. Bart, unsa to siya, Bart? taray. Doktor ko no siya. Baho ba itong doktora? Murang magway kaligo. Planam. Mao din sa siyobong. Ang akong jowa. Kagwapo gid niya. Uy. Murag gid siya. Murag siya natog. Okay. I-inject ko na rin ako. I-inject ko rin niya. Aron ko magkamat mo na siya. Sobra pa. Suway ito